Gamit ko yung sabaw guys, tamis-tamis na guys. Na guys, muna itong napalit nito sa kurba guys. Natay banami sugpo sabi tayo gagawin sa uban. Asayan nga dagko guys. Tapos lamas na to, may kamatis natay. Tapos mahal ng mga kuan natay lukot. Oy, sa mga taga-kuan diha, taga Isabel, Palumpon na ay mga lukot nato. Tapos natay mga sitaw guys, sigwil. Aw. Bungkawil no, tapos natay talaba. Nagpahit lang kog mga kuan ko buo. Upat ka buo kay di tapoy diyan. Tapos may mga bungkawil guys, oh, dagko guys. Problem. Ano yung sabaw, ano yung sagula na to, anong kuan, banami. Ano yun siya. What lang tayo guys, ato ng tuwaon guys. Butangan og tangad, ya kamunggay. Kahit sa kana lamig isabaw na. Happy Sunday. Ano ako sa pagkantang guys. Hindi, dari natin. Ya, para nagkaon na to, di na tamagugit-lugit. Kuha na kayo. Yan hindi na siya guys. Pero di mo kumakanti kuha ni, pero nakakuha lang ko ba nga. Murag diri daw nila sugdan o kuha. Hindi daw nila sugdan o kanang sa tawag ka na eh. Pero murag lainan ko, murag iluhan ko. Ano. Style ba kung saan siya. Sama o lang eh, di kami tagalagat. Taga-highway naman eh. Kaya taga-highway. Pero magpangutan na kakahilig mo sa kakaan. Lamit yan siya guys, na no. Kaya itong sausawa no. Muna yata isausawa na guys. Maglain man yung sibuyas na mo guys, kaya meron itong green. Puti na siya. Magbuhat itag sausawa na ito sa ating talaba guys. Talaba o kining lukot. Buhatan natin iyang kagaling sa sausawan. Ano guys, kanunod na siya. Kuman mga lamas, sibuyas, luya, tangad. Kuman sabuan na ito gamit guys. Daanan ni paniid to guys. Ano yung sabaw ani? Kung mabrado ka natin kayo. Naghabitan na bitaw kasayan pa ibutang. Kawasa ko ang bakang over. Ayun. Mada. Abangan niyo guys ang among pagmukbang ani guys. Ito ang ato ang bungkawil with banami. Gamit ko yung sabaw guys, tamis-tamis na guys. Okay. Abang-abang lang yung sabaw. Guys, mga oras ta, kung man nagluto tanan. Dara nga itong sa tawa ni, bungkawil with shrimp. Nagpasahing isagol guys, lamig yung sabaw sa natay sa ni lukot. Sa mga nakalit na niya, pasintabi po sa di kumakain ito. Napod tayo talaba. Tapos, talaba na ito guys na napatay sa usawa lamig ayo. Kain na! Talaba ba? Unang subo para sa inyo. Butang nga ito glamas. Ano ako si pagkain guys? Butang nga na glamas na. Nakigupo nyo. Pauhaw na guys, kay hubog ni kay gapon. Nabagyan ko.
Oo. Ah. Dapat ito agad. Pasayan. Labas pa kayo. Bilis sabaw. Tapos lukot guys. Ano yung pagkaan lukot, oh? Tumunog mo na siya. Tapos lukot naman sa usawan. Kain tayo, mga sisi, mga idol. Kain. Hindi naman itas ng video, ha. Thank you so much guys. Ngalig ang ako mga paliwas diha nga kanang dili maka way mga tinday nani naglaway na. May na makauli sa mga presensya nila kanani dito diha. Thank you so much guys. Daghang salamat sa paglantaw sa akong video. Thank you. God bless you all.